Yes, God. ang panag-away sa Yes. ngalan ni Jesus nga Jesus' nasalino. name. Kami Ginoo nagdeklarar sa among pinalanggang nasod. Yes, Walang Lord. nasod nga sama sa Pilipinas nga imong Yes, gihatag Lord. kanamo. Yes, God. Aniya kami karon ning hapunan nagaadbarog Salvation, O dili nga God. dapat Lord para sa among nasod. Nag-ampo kami sa among national executive. Yes, Nag-ampo Lord. kami sa among presidente, Lord. Yes, Jesus. Nag-ampo kami sa among vice presidente. Ginoo, salamat kayo nga imong himuon ang pag-intervene. Imuhimo ka Ginoo, mulihok ka para sa among nasod, Lord. Amen. Yes, Kaluhi Lord. ang Pilipinas, hinumdumi ang Pilipinas, Lord. Ang among nasod Ginoo nagkinahanglan sa imong tabang. Dadon among karon ni hapon na karon ining oras sa karon. Among dadon Ginoo ang Malacañang. Among dadon karon ang among kongreso. Among dadon karon ang among mga senador, ang Senado. Yes, Lord. Daghan kay sila problema Yes, Ginoo. God. Among giampo Lord nga imong hatagan og kasulbaran. Salamat kaayo Ginoo nga adunay magpaubos. Mahunong ang Lord. pag-away. Yes, Maghunong God. ang pagnilibakay. Maghunong Ginoo ang pagsugnod o panag-away. Yes, Lord. Kay dili ni makatabang sa among nasod. Amen. Salamat Ginoo nga i-bless nimo ang among presidente. Yes, Lord. Salamat Sara Ginoo Duterte, nga Ginoo. imo siyang giyahan. Presidente Marcos. Salamat niyo giyahan nimo Ginoo ang among vice presidente. Among giampo ang tanan nga mga Sara magbabalaod. Duterte, Lord. Among giampo ang tanan mga senador. Among giampo ang tanan nga mga kongresista nga sila magahimo mga balaod magabuhat sa ilang trabaho para sa kaayo sa among nasod. Uban sa Dios nun nga motibo para sa kaayuhan sa tanan dili sa personal. Amen. Dili nga taknalo nagaampo kami alang sa among mga gobernador. Among giampo ang 83 ka mga gobernador. Among giampo ang mga vice gobernador. Among giampo ang tanang probinsya. Ang 83 ka probinsya Ginoo uban sa tanan nga mga board members. I-bless ang among probinsya Lord. I-bless ang 83 ka probinsya nga karon Ginoo Dios taga-saulog sa pagtuboy sa imong balaang pangalan. Sa ngalan ni Jesus among gidala ang among gobernador. Among gidala ang among vice gobernador. Among gidala ang mga board members. Yes Lord, among giampo usab ang tanan nga mga mayors. Ang tanan nga mga mayors sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Among giampo Ginoon Dios nga imong giyahan ang among mga mayors, vice mayors, and also sangguniang panglungsod, sangguniang bayan members nga sila mahimong instrumento para sa kaayuhan, sa katauhan, sa matag syudad, sa matag lungsod Lord. Salamat sa tanan nga mga magbabalaod sa local government unit nga sila maghimog balaod nga dili masupak sa imong kabubuton nga kini makahatag og kaayuhan sa tanang katawhan. Dili nga kahaponon Lord, gidala